daw. Pa-cute-cute lang sa meron. Kabalo ko, nahulog ng ring na sa tubig. Nanawag kuya mo. Magtika lang naman kayo, may isda. Hindi mo kasi, Hala mga tats, na atay dunggo no, so nalipay ta pero naguol. Oh, mao na karon mga tats, kay nga naman ang kuha sa mananagat is 200 kilos lang. Unya mga tats, kay trabaho man jud ta dira, ato jud ang habuon no, di man pud pwede nga dili na to habuon, dili porket gamay ra sila kuha, ato na lang pasagdan, di po na pwede. Ma-football unya ka diha. Grabe ato panahon karon mga tats no, managat ka, perting kapuya, inigdunggo nimo, perte pong pagabaratuha kay ang isda karon sa Fishport perting pagkabagsakan no tungod sa kadagan sa lansa nanunggo. Syempre mga tats, basta daghag dunggo, barato jud nag-isda no. Di po ka makaingon nga oy mahal ang ako kay gikapoy ko kuha sa lawd ana og isa pa gamay ra ni akong kuha sa sulod sa pila ka adlaw. Mao na mananagat matas di na managat ang uban no kay nga naman hago lang ilaha pag dunggo wa pa jud balanse kay nga naman perting pagkabaratuha nya starting unsaon na lang na. Siyempre kami nga mga libor matas madamay pud ta no di pud ta pwede mangayo or magkuha kay nga naman bukol na gani na imo pantiwasan. Mao giingon matas nga nalipay ta kay naidunggo naguol ta kay wa tay madala sa balay nga isda or bugas. Kami nga bilang libor anang Fishport matas di nami matingala ana no nga usahay naidunggo usahay wala kay nga naman ingana ang kinabuhi sa libor. Mao bitaw na ginaingon matas na kung makaigo ka karong adlaw, kung dako kag income karong adlaw, kinahanglan mag-stock jud ka bugas para pag abot sa panahon nga walay dunggo naa na kay makuot. Tanawa ko isa ka amigo dira matas nagpakita sa isa ka bukbalo no kay maora jud intaon na ang iyang gipangayo, medyo reject pa jud na matas, may nalang pod nga makadala sa sudan sa ilang panimalay. So makita nyo sa akong mga video matas usay daghan tag isda no kay daghan pod tag dunggo usay magud matas ang dunggo dira polo 5 or 8 no. Pero usahay pod wala usahay naa so ingana man jud na matas kay di man jud na magdungan og lawo, di po na magdungan og panunggo. Ayon na lang ganin matas naka-stock og isda dito sa rep no kay kabalo ko karong panahon na hantod sa bear matas ting bagyo jud na siya or nihit ang isda. Usbo na ko 200 kilos lang ang ilang parcel ana matas no mo nang luoy pud intaw naman nagat matas kay di pud basta-basta ang starting ana kay perting pagkadakoa. Mabitaw nang naluoy na lang ko sa akong kauban matas kay pag human nila habo no nagpadaplin sila bisag isa kabok isda matas wa jud sila gibit-bit no kay tungod kay naluoy lagi kay gamay ra kuha ang atong mananagat. So dalon na sa timbangan matas kay ang buyer nagulat na dito no pero ang presyo ana matas dili ingon nga mahala medyo barato jud. Bukol hubag. Asa mo sa danon na to dia? ayaw ang daw ba? O ay mga sudanon. Kaloy. Hubag, bukol. Walay sudanon kay gamay ra kuha. So, deliver na. Oh. Pa-cute-cute lang sa meron. Kabalo ko, nahulog ng ring na sa tubig. Nanawag kuya mo. Magtika lang naman kayo, may isda. Hindi mo kasi, sa bahay din. Eh, sudanon wala. Wala sudah doon. Nga naman. Wala dunggo. Natay dunggo, nay dunggo. Wala na. Gamay ra kuha. Natagan.